Good morning, guys. It's a morning coffee dia. Karong taod-taod, online na po ko sa MOR. Just watching my garden. Salamat sa pag-share sa akong mga talong serye. Ay, kumusta mga kinabuhi, guys? Wala lang. Grabe, doon lang yung ka-issue ako lang ma-istorya karong mga panahon na ba. Number one, issue kay karon ang mga gakuan kanang mga overpricing. Ano mo ginang negosyo, di ba? Ano mo ginay mga kung naamoy subject ngay kanami na ginay law of supply and demand. Kay kung concern gyud ta sa mga overpricing, dapat sa una ra ta ni reklamo. Ngano man ang matag Valentine's Day be. Nga ang diya sa katedral ang kanang rose barato ra man na, pero kung Valentine's Day grabe times 5 times 10, pero wala gitay reklamo sa kwan ba overpricing, no? Ngano man ang sa mga araw ng mga patay, no? Nga ka ng mga ordinaryo naman ng mga bulak para ibutang sa pansyon, pero pag araw ng mga patay, ngano man laging times 10 mangyapon, nganong overpricing man, pero wala gitay reklamo. Libog yung ko na ba? Libog ko. Takan ni pa ikaduha. Katong pagbuto sa pandemic, sige tag-ampo nga tana nanay baksin. Dana paspason ang baksin, pagpason ang baksin. Karon nagpagawas ang Russia og baksin. Mayon na sa tanga, kapaspas ra masag kayo sa baksin. Tinuod yung ka na. Unsa man gyud gusto? Gusto tag baksin o dili? Pag walay baksin, mangitag baksin. Pag nanay baksin, magduda. Unsa man gyud? Grabe ba? Sabi ng naunga na. Ting batian ang naunga eh. Morning.